For today's video mga idol, mga ligo sa di ay may swimming pool. Kaya akong mga bata, nagsige na sila pagulbol. Kay busy ra kuno kayo ko sa inom. Unya nakaakimig litson manok. Syempre mo palit bisan usa ka buok. Lami po di ay kay templada diri sa Tams litson manok diri sa Tungkop Minglanilla mga idol. Nagdali-dali in town si Angkol. Kaya nga akong mga kuyog, gipang gutom. Automatic po di ni si Angkol. Paghatag na mo sa bayad, may sukli na kaagad. Unya dili na may magdugay ko lahat to nami. Og salamat di ay sa Tams litson manok diri sa Tungkop Minglanilla. Labihang lamia. Sultihan ta mo mga idol, asa mi mga ligo. At doon na mo ang Ruby Cave sa Tungkop Minglanilla. Naamo gyud ka istorya sa ko nga puwerte ko nung ayusa. Parang dili mo masaag gikan sa highway sa Tungkop Minglanilla kanang adunay stoplight musulod ka. Way daghang pangutana, straight ra jud ka. Unya nigabot sa tumo, likod sa tuo. O di ba? Niabot na ko. Na-amaze ko silang design diri mga idol. Colorful pod kaayo ba? Malingaw jud ang imong mga mata. Nisamot na daghang mga ligo nga mga daga. Oy, wani labot ako nang asawa. Hasta na si mama. Ug karon ako nang sugdan og video ang palibot. Pakiton ta mo og unsa jud ni siya kanindot. Bisan og unsa kainit sa panahon, pwede ra mo maligo kay naa may pandong. Laktod pa ka istorya, dili jud mo maitom. Mismo gani ang negro na ligo. Kung gipangutana kung naitom ba siya, ang tubag niya wala ifikra. Oy, balik kay Steve, pagkapugal-pugalo lang yun ninyo. Unsan pag itom anang negro nga ito manadaan, oy! Basta maunay gitubag niya sa akuaing kupisot. Bahala gitom siya, bawira man po. Kay ang ilang kargada, labihang dagkoa. Balik kay Steve, kabayoon, day kabayoon. Aw, maingon-ingon yun. Unya, isuroy ta mo sa outside world para makatuod jud mo nga nindot jud. Kay basi na kaingon mo nga gibayaran ra ko para mag-promote. Oy, for your information, hasta kani ako wala ka discount. Oy, balik ka Stepe, sa luuya ko na nimo. Mao lagi ang kupisot. Unsaon dili pa matasikat ka vlogger god. Og dineng kapita mga idol, kabayong pula akong gibirahan. Nag-change flavor usat kay nakaibaw mo nga no. Nasuko ako nga asawa nga sige kog indoor sa kulapo. Kay ultimo sa kabuok, wag yun ko hunahon naghatag kuno. Oy man Christy Best, gahi jud kay nang kulapo di ay wag mi sponsor. Wala gyud taon ning kupisot. Hashtag luuya ko di ay. Oy pag-change flavor na lang oy, pag-change flavor. Mao gyud ding kupisot. Tuba na lang po ang among birahan sunod. Unya kay iya man kagustuhan nga ang kulapo pulihan, iya na lang po kong gitagayan. Bisag sakit siyang dughan. Kay makaana to ni siya, mahubog na sa ning kanahan. Ug karon kay nakatiki-tiki naman ni dive ng kanahan. Baby, nagara-gara man ka, tanawon tag makabot pa ka dito sa daplin ha. Tanawon ta. Tanaw na to niyang burit jud. Ug asa jud ni siya kutob. Asa nga haka, pwerte man dining suhito-hatuhana. Ug karon nag-swimming na may mga idol. Bisan init ang panahon, ato na lang gining suliton. Syempre dili jud ta magpaalkanse. Kay 120 baya ang entrance dire ug ang bata nagsasintara. Okay ra oy, abot ra na sa inyong bulsa. Kamu pa nga grabe sa kay mo diskarte ba. Pwerte rang kaya ha. Unya nga kung bugoy magpa-video ko no siya kay muslide ko no siya ba. Hala dili man siya mahadlo. Kung ako pa diha magkurog jud ang akong tuhod. Kung naay outside world, naapoy underground world. Nahala mo tago ta parang dili ta mo samot og kasunog. Unya kini nga tong dalagingging magpa-video siya apil. Uy naunsa, nisayaw may nog haring king. Og kini nga kung bugoy, musakay ko no siya sa ilipante. Uy manik Steve, asa may ilipante diha oy. Kanadaing ko pisot, simod pa na sa ilipante. Oy, onya, asa mang lawas na in town? Duha pa sa South Africa kay simod lagi pa una-una. Oy, mani Christine, pagkatugahok jud mo, ay, tugahok jud kandak ko. Ug ning tungura, magpicture-picture na may mga idol. Nagpusing-pusing na sila, bisan bidyura. Nailat sila sa kuha. Unya, paslayron jud ko nila, bisag hadlo ko ba? Mao to, gipiyong na lang akong mata. Uy, hala, nag-tsunami man punting kusuga. Ug karon sila na say musunod. Sos, kamaayo ba din nila mudag aginos? O tuwara akong bugoy ni sunod pod. Diligyan ka ba'y nagsapi ang kalipay nila? Perte man nilang
lingawa. Unya diring dapita si Manoy Chris TV nagpabala. Nabali man hinuuning sitwasyon na. Werting bukatar ba ning mananapa? Tiyaw mo anang ang lawas burag turo nga baka. Unya gidala ko sa mingaw nga dapit. Kabugnaw ra ba diring dapita? Na, humanang istorya. Nga, oy.